Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no, kumusta? Adlaw ay karong Merkulis no, it's a 13 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Kung sa dili pa di ay no, shout out di ay ko no, kang James Sabero, salamat ko yung idol no sa perminti nimong pagsunod sa mga sugilanon, lagi kang sa ng indrama, salamat ko yung idol no, James Sabero. Kung sa tanan nga nagsunod ay dramaha, salamat kayo sa pagsubaybay no. Pabalik ka ganino sa pagpaminaw o karon sa sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Parto na ta no, mga ka-listeners no, parto na ta. Maskara. Kalma lang. Anang gutog na ang iyong sulti ko. Gisakitan ko. Nauwaw ko. Mailaw lang ta. Pailaw lang ta mga pobre. Grabe naman sa to siya, uy. Relax lang lagi. Pailaw lang. Sikam niya magluha taon eh. Anak ko no siyag dato. Mag-unsam na ang kadato. Kung malaglag ang imong kalag sa kangilan. Abel, Ang importante, magkamauta mo pailom. Pero kung iduota, mukha oras na. Sama sa iring. Now, kung wa na'y kasibugan, andam niyang panalipyan ang iyang kaugalingon. grabe ato mga tawhana, uy. Presko kaayo. Laliman ka? Yano kay miingon nga pakuyugon ko nila? Mangita ko na silang chicks, kay gusto silang malingaw. Bayran pa kong 50,000 pesos, good for 3 hours. Hoy, di balibad ko, uy. Himuon ko nung 100,000. Grabe ha. Tungod sa kadaghan sa ilang kwarta, sayon-sayonon lang ta. Kalma lang. Ay lang pa da. Ay nagunaw na. Salbahis kaayo, uy. Sino na, Bel? Oh. Isa mga tawana. Labi, grabe ka presko. Grabe ka bugiro. Kusupa kayo kinang... Kusupas bagyong tino ang iyang sinurtihan. Grabe kayo. Mga ba, bainting? O, grabe kayo, eh. Sila na yung tagiyan ng mga kanang daking bitaw nga taxi. Oo. Mga jeep. Na doon na pa sila asinda. Stubo, pagyo niya sa kulubihan, pagyo, daghan pagyo kuno kayo. Oo. Sagdin lang sila ba? Ilan mo nang kinabuhi? Nagka-inkwentro na di ay mo, Abel? Wa man ko manghilabot nila. Hinoon, ako lang silang gisanta sa ilang gibuhat nga to kang bainting. Giliparo man nila. Kulatahon gyud. Mao to nga ako lang gisanta. Nasuko to siya. Kisa to nga niya bainting. Federico, bay. Federico nga na to. Federico. Gusto mo kulatan ako? Sukma ko niya. Lihay mo ko. Iyang sakop na iko. Gusto sang mubunog na ko. Birahan ko atong iyang sakop. Lihay sa ko. Katon sa Federico mga iko. Nag-unay noon sila. O tong midagan na lang ko. Nidagan ka? Dagan ko. Likay lang ko. Iliso na kayo. Basin og madiskrasya pa inoon ko. Hindi na ko makakita ni mo. Charot sa di mo, eh. Pero mabitaw na. Charot. Simba kong doon ay may tabon ako. Una, nihahak na lang. Dili, matuman na nga ako mga pangandoy para ni mo. Kalame! Chula, be! Okay. Kakibot. Dere, ngaw tam. Dinda na rin. Polo Seafoods. Pulo sipos na, pulo sipos. Dali ka mo. Move. Dali. Dahil mga customers, ano? Dahil mga customers. May bakante, lamisa, kakibot. O agad, simple na. Hey! Kamo. Oh, baya, pitok. Kamong upat! Sir, ano naman, sir? Kabantay mo? Barong mo. Kay mga on, Mga ulo ni sir. Sir? Gusto kang ituwad na ko, ha? Kining inyong labisa! Kuya, wani. Dong, Federico. Ay, dong, ayaw lang in town, dong. Supak man god, kabantay ka na. Lagot ko. Kaning mga dong, balhin na lang mo. Diri lang mo sa kilid. Butangan ta lang mo glamisa, ha? Sige, manang. Dadalang ang inyong mga plato. Manang. Pagdali, Litz, ha? Sir. Kana ba? Kabantay mo? Dili kayo magsupak-supak mo. Lingkod mo mga kakibot.
Oh, Kakibot. Lingkod, lingkod. Say baw kibot ka ro. Lingkod ya, lingkod. Ikaw ba? Okay, patek, patek. Ay, shh! Tindira. Tindira. Dol dire, dol dire. Dong, Tagay mi dire. Bakasi. Sunlutan. Saang. Lambay. Nukos. Tihi-tihi. Lato. Ha? Pagdali. ay, o dong, ay, unsa may kanon ninyo dong, humay o mais? Mais. Pagdali. Pulo seafoods ang among kanon, ha? Manay. Muna kanon na to ron. Okay? Pilig sinong baboy. Ayay. Hoy, kakibot. Seafoods ang atong kanon. Anong doon na may baboy? Okay na kakibot. Kaya ang baboy dito man hukasi sa dagat, sipon sigapon. Maya, way lami kakibot, way lami, kabantay ka? Gusto mo nga, nagtanga ba ka diha? Lihok na! Hatagi kami sa aming, ang among gi-order. Ay, o dong, Asa na? o dong, Federico, kadiyot lang, ha? Pagdali! Iya ka lang. Kakibot. Tanawa na ang pikas na misa. Kana sa pikas na misa, murag sipat kay tinanawa na to, Dre. Yay. Kabantay ka? Kabantay ko. Mao ba? Maya. Karon, inig humana to gaon. Kibot ra nila way labod. Unsa? Sige. Timan na ikong gisulti, ha? Timan ni ing gisulti ko. Humana to gaon. Ha. Baya, maglumba na sila pamunit sa ilang mga ngipon. Kakibot. Kakibot. Pabuta. Milim ko ni mo kakibot. Ah. Tungkol kay palitan din kang daddy ni mo big bike. Ako Isang salita lang. Ha? Of course! Kabantay ni mo na. O si kapuslanan sa kong kwarta. Ha? What is money for? Ang batanon ra. Yakabit sa kong daddy mo'y makapahimos. Oh, shit! Kabantay mo na. Ano, milim sa ko si mo daddy kay hindi kakubit og batanon. Money is power. Kakibot. Money is power. Kabantay mo na. No. Kunwa pa na yung kwartas, daddy. Ha? Hugaw pa nas paburot. Why mo digino tanoy? Bitaw sa no, bitaw. Kabantay mo na. Bitaw. Ayabag pag-ayo si daddy sa romansa ng marga. Bitaw, no. Bitaw. Sige mo bitaw, ha? Hilom na. Ayaw na sig bitaw di, ha? Hilom na. Kaniya na tong order. Bitaw. Ay, bitaw na sa kat. Niya na din istay bakasyan. Istay ba kasi, ha? Lamit is timpla dari. Istay ba kasihan? Rafael, darling, Oh, honey, Marga. inom na si mo maintenance. Ayaw lagi limot-limot. Inom dahin sa mo maintenance. Sige na. Ay, salamat, Marga. Sus. Dili pa lang ka na ako pinanggaay. Diya ang baso nga may tubig, oh. Okay. Sige. Niyang imo mga tambal. Thank you. Good. Kadiyot. Trapunganin ako imong simot nga basa, ha? Salamat, Marga. Thank you. Unsa man, ganahan ka? Masahian ti ka? Okay. Kanada. Sige, plaster dayon. Kay masahian ti ka. Sige. Okay. Good. Kini. Kana. Okay, kayo. Raf, darling. Gilok ba? Nga naman. Ayaw paglihok, ha? Akong tuwaan ang imong dungkan. Usa. Akong limpihan ang imong dungkan. Pinaagi sa akong tila. Sama, ani. Kagilok, Marga. Kagilok pa. Kagilok ko na. Ganahan ba ka?
Anya, Jamen, gusto kang mugunit ko sa tabugok sama ani? Usay nga, Marga, darling. Imumo ko nagikomot. Oy, Naglubog man gud ni atong pukawon. Marga, kuan... Pasagti ko. Maldita ay. Margarita, ginuog dayon ang tiguwang. Nahimuot ko nagtanaw nila. Nahimuot ko nagtanaw ni Don Rafael. Ay, kinsay dili mayakapag. Murag gialig-ig ang itlog ni Don Rafael. Asa ta mga on, Abel? Agal ko nimo, mukha sa ta. Ato lang ta sa imong tiya. Kana, the best kayo dito, Beda. Ha? Ato, tama nga ako sa Muntia. Sa ilang istay, bakasyan. Okay, tana. Pero, bay. Ah. Kaniyot, ha. Kanang mo tanan Ano? ako. Doon Ano? na ako kinabilin tao dito. Suga naman tao niya, oy. Daghan kay mga on niya. Hasta tanang mga driver sa driver, ha? Driver sa balabal. Nya ka ng mga rider, di ba niya? Anak mga on niya. Napatingali. Sige, uy, ato na ta. Sige, tara. Asa ko mo angkas? Tural, aray ka mo angkas ako. Sabay. Ano mo rin siya? Aw. Ato yung kaangkas sa beloy. Lain mo kay kari ka mo angkas. Kamoy uyam, yari ka mo angkas ako. Sige, good. Naghanag storya ha. Usara akong pangutana. Okay. Sige. Ayaw na din rin ako. Silos na kumigo taon. Pligro kayo. Kita niyo magkatsula. Na? Buang hanggaw yan mo inting. Dali na ay, parang kapo taon. Tapos makasisilang, istay, bakasiyan. Imuro ba na tiya ba, no? Oo, ako lang tiya. Ay, manang. Asa na nga akong titi, ha? Ang among titi nga gi-order. Asa na? Kanang pa ni Aydong. Baya. Kadiyot lang ha. Kadiyot. Gaya ka lang. Ako na ihatod do. Pasensya. Pagdali, Leche! Leche! Dong, di ara dong. Di ara, oh. Ay! Yabang na. Waminal. Oh, Pasayluain taon ko to. nagtanghag ka lang. Tanawa! Layabaan ko sa sabaw snukos pag yun. Hugaw akong karsunis. Pasayluain taon ko to. Uy, ano nang katawa mo mga kakibot? Kakibot, imong nawan ni pilit ang matas nukos. Uy, usa. Sorry dong ha, sorry. Ay, akong trapuhan. Ay, wag yun ako matuyo dong. Uyon sa una, panulang ko ng akong, ang kaning tiil ba, maong Dagang istorya, sorry. Sorry. Sorry di, eh? Sorry? Lip and right. Ano, laban mo? Ha? Laban mo! Bugiro ni boy. Ano siya ang bugiro? Ha? Ang bugiro na gusto mo? Pamukan na mo siyang o? Oops! Pistola. Kini! Usaman, gusto mo mukaos bala ining akong 45? Ha? Dagan malagi mo. Nialibuan yung taon Tuga-tugara. na ako, customers. Nanghagis ka man in taon dong, oy. Kana tungod kay naglagot ko. Isang tao sa... Dagan na yung mga tao sa tindahan di istay. Bakasyan ba yun? Ano ka niya eh? Asa ko sa abay doon? Para ka no, oy! Anong nagan mo? Ewan ka ni, doon ay nangagis. Nagpaputo siya nga mas. Unsa? Nahagis? Loy ka ni kahit si Nang Istay. Kay Gilamparo. Unsa? Oy, Mayabel! May kiniyara ka na. Sa nang istay ko na, Gilamparo. Sa? Oh! Kinsa naglamparo kang ate? Kinsa ba? Sir, si Federico, sir, anak ni Don Rafael. Oh! Federico. Baiting. Abay. Charity, dali lang mo ha. Ha?
Unsay diri lang mo? Asa di ka? Ato na gusti. Dali lang mo. Kitingalig mamong mo. Pero Abel, Lagi. Patuon ako. Bainting. Dali lang mo ha. Isa mo pagdol ito. unya ikaw tingali ko unsay buhaton anang Federico nimo. Ay, kabala ka. Pakiloy lang ko. Uy, siguro ka. Ayaw lagi. Kabala ka. Naunsa ka ba? Okay, pagsalig na ko. Sige, yan mo. Ay, magkabala ka na. Apik, bay, apik. Inting tingali ko si mahitabo ni Abel. Salig lang. Kalma pagkatao na. Di na madili-dili yung pagkatao. Maluoy ka intawon tong. Baloy! Maluoy ka dong. May nga gipamatkon tika. Basin ka makailala ako Bantay ka na. Kaila ko ni mo dong. Kisa man ko. Ikaw si Federico, anak ni Don Rafael. Oh, naman din na. O niya, di ka magamping. Pita ni mo eh. Mabitang nanghayo na kong sorry ni mo dong. Kabantay ka na ko. Simuta ko. Nalimaho ko nukos. Tungod di mo. Dong, wa man intaon ako tuyo Mau nga Napandol magmatgun ka. ko. Magmatgun lagi ka. Kasabot ka. Ha? Kasabot ka ba? Wato ha? Wato. Niya pa. To. Baya. Ang ako mangkamot mo ilipiti ino ang buwang. May migunit sa kong kamot. Ayaw, sir. Luoy kayo nga kuntiya, sir. Ikaw na sad. Ang iyon lang ako, sir. Ayaw taon. Ikaw ang taon is tiyan ako. Tiyan ako istay ba? Nyala panahon pa ni mo. Magkaluloy kayo. Diba? Wardahin mo kang kontrabidas buhay ko na. Suwan, gusto kang bukan ti kasi mong Ayaw lang, sir. Tiya, dali. Doon ako, Dong tiya. Abel, salamat intaon nga ni abot ka. Kabantay ko. Wardag salig kayo ng tawhana, ha? Ay, wa man intaon dong, oy. Dali na, tiya. Gusto mag-isa ni mo, tiya. Nga nung gilaparo man ka ni sir. Nayaban ko sa sabaw sa nukos. Nanimaho kong nukos. Uy. Tungod siyang kadanghag. Na maudi ay. Kabantay ka? Sir, subat sila pa. Ano man taon? Ako yung mga igsuri sa naitabo ni mo, sir. Pasayluway lang taon akong tiya, sir. Okay? Pasaylo. Kinip! Aray. Abel, ay ginoo ko. Okay, kabantay. Naigo ka. Okay ra ko, tiya. Okay ra ko. Dali, tiya. Pangayo pasaylo ni sir. Pangayo suri. Sorry, sir. Sorry. Sorry! Ni ay laparoy! Nahuwiran. Gusto na lagi, sir. Maya. Tiya, dali na tayo. Dali na. Sood na lang sa bahay. Dali. Sir, ako nang pasudlo na kung tiya sa sood sa bahay. Dali, tiya. Dali. Upoy malagi. Abi na kong isog. Ay, lagi ka rin makita ng Federico. Bayaran sa kang 50,000. Buang siya. Yan, madool ka ka. Gusto lang kong manikuro. Basi kung sa iyang gibuhat ni Abel. Oh, ikaw ko daw. Sige, gusto mo ka. Tanan ko yung ati ka. Wala mo gawas. Maya, wala mo gawas. Kabantay mo. Hadlok niya ito. Blago trabaho niya ito. Tawa na ibaw ka. Klaro ka. Then, sukmag, naku siya. Ikaw mo idigo, di ba? Oo. Ako sa dihan, ako'y nisukmag niya. Baya, nilihay siya. O ikaw po ang naigo. Maulagi. Mo na kakimot. Naglagot. Kakimot tanawa. Tanawa ka ng kimilyon. Ay, nagsingabot tanawa. Uy. W. Wow! What a small world! Ikaw gyapon gini, beauty baby? Pretty baby? Mangaon mi diri. Oh, come on. Dali. Mangaon mo. Ako'y bayad. Pretty baby. Ayaw lang. Makabayad man mi. Oh, baya, giinsulto mo ako, pretty baby. Dire! Ayaw kugaksa ba? Aron di ka magbahay. Pakapinan akong kiss. Ayaw paglugnot, ha? Ayaw paglugnot. Animal! Abel! Abel! Oy! Pusing ko na. Picture na mo. Uy. Unsa? Picture na mo. Good. Sige. Picture me. Okay. Ayaw! Wow! May pagkagawa. Okay na. Okay. Sakto kayo.
Okay na. Ipicturan mi nimo nga ako gigakos o gihagka din tawana, ha? Okay na, Charity, indulhensya man na. Oh, Unsa? Oy. Unsa idulhensya? Indulhensya nga nakahatag kag kalipay sa tao. Unsa? Oh, good, good. Kamantay di ka. Ha? Anak day ka, Abel. Bay, Bel. Okay na nimong gigakos o gihagkan ko aning salpayes, ha? Bay, ikaw ba kini ang nakita ko, ha? Bainting, di ta gusto kang gubot ba? Kalinaw may atong gusto. Correct, Sabi ko correct. Sabi ko magkasalikan ka, Abel. Charity? Abi ko bang ikaw ang tao nga makapanalipod nako sa higayon nga may magbinuang nako. Kuan Charity. Wa man dito'y bili para nimo. Charity, di kalinaw atong gusto. Saba day, kalinaw. Abi ko bang di prinsipyo kang pagkatao. Charity, kalinaw atong gusto. Sabta ko. Sabton ta ka, nawagtag ako respeto nimo, Abel. Charity? Pagmahay ko, nganong ikaw pa ang akong gihigugma. Ha? Charity! Ah, Charity! Inakalinaw yung gusto. Bainting, palihog. Agpasas, Charity. Agpasas siya, bay. ang pason para unsa man ha? Para unsa? Mura man itong nasuko na ko, bay. Amaw na siya, bay. Kalinaw ang gusto na ko. Pasabta kalinaw siya. Pasabto na ko siya sa imong katalawan. Bay, Ano pasabto na ko siya? Nga di ka makapanalipod niya. Kuan mo rin, bay. Tag-auro ko ni mo ba, no? Mura kang ginigang paot nga nagkambang sa kuwan ba? Kanang kanal. Mura yun kang ikaw. Gusto ko kalinaw, Bainting. Kalinaw ba? Kalinaw. Pita yun ang kalinaw-kalinaw. Di na koy. Ugaw pa bang dito yung kalaki, ha? Pre! Bainting, bay! Bay! Ano? Kamantay ka? Gibiyaan ka nila. Gibiyaan ka nila. Ba nga, sir. Ikaw mo ay nakaingon ka, sir. Minungdan nga bibiya sila nako. Aha. Ano yun? Ano yun? Hindi, mangugusto gubot ko, sir. Good. Dili yun. Mao ba? Naglagot ako nimo. Nagtumot ko nimo. Tungod kay naigo kumo sa kong kakibot. Sanihan, nihupo ka, nga gisukbag ka. Kas akong kakibot, may nisukbag nagdaligi ka nakahupo. Pasaylo lang yung taon ko, sir. Pasaylo lang. Sa iluwa! Kinip! Up! Ops! Uy, paya, nihupo na sa ka. Paya. Sir, mubalik ko sa suod, sir, ha? Ari ko sa suod. Ari ko sa suod. Psst! Ha? Ayaw ko biyay. Nga naman, sir. Makigsulti pa ko nimo. Wagid busok ko lang akong pag-umbangkon. Nagpailob lang yun siya. Gibiyaan na lang noon siya sa iyang hinigugma nga si Charity. Ay, kasakit pa sa kong aping ganain ko sa pagtamparusan ni Federico. Hindi, Higo na. Relax. hindi. Uy, pagkakos ako. Pagkaksan sa tika. Hoden, lihay dito. Sida. Si Abel magito nga akong hinigugma. Ha? Okay, sa ito siya to. Unsa man siya, eh. Grabe Sa tanaw ako ni mo. nahugno gid ko. Grabe akong expectation nga siya. Panaliptan ko, pero nasayop di ay ko. Nasayop ko, inting. Mao yun. Nagsama ta ni Charity, eh. Huwag ta akong bilib niya. Eraser. Di na ko niya, inting. Magkigbuwag na ko niya. Dili na ko. Ikaw, di na ako kapugong ni mo na. Ganahan ka mo balhin rin ako. Ay, sila, joke rin na. Kung mo na ngay buhato ni mo, hawa ang pagumahangyo ni mo. Nga ayaw. Dili na ko niya, inting. Dili na ko. Sige ha, mauli na ko. Oh, uli ka kini. Ihato, tika na eh. Yeah. Oh, Abel, ay unsa na. Naamalagi gihapon na sila. Wa pa mong lakaw. Nya na nga rin mag-ilim nun, tiya. Ilim nun. Oo. Ay, tingaling mga hubog na sila, ha? Unya mga hagis na pod. Ito lang hatagan, tiya. Kalinaw mo itong gusto na ayaw, magod. Nakakita ba ako sa gibuhatan na Federico ni Charity? Nakakita rin ka, tiya. Kakita ko. Wasag ko magtuo nga mautibuhaton ni mo. Inay masuko ka, gagihag ka ng imong uyab. Imo na hinuon silang gipicturan. Kalinaw mo yung gusto na ko, tiya. Abel, Hatagan na ito silang mainom, tiya. unsa man, bino o beer? Bino lang, tiya. Okay. Sumsuman. Yan na. Uy, kisa tingali mo? Abel ko, sir. Abel. Sumsuman, Pagdali. Sir. O sa gusto niyo mong sumsuman, sir? Saan?
Saang? Tagay migsang, saan? Saan ka man ngayon? Dili ka ta, saan? Okay, sir. Lami po, kakugi, pilang tilapia, sinugmang tilapia. Lami ka nagang sinugmang tilapia. Okay. Apili og sinugbang tilapia. Pagdali! Sir. Abel, mahal ra ba ng ilang gi-order? Dato man na siya, tiya, anak ko nagmilyonaryo, asindero. Daghan para ba kaayo ng akong tinda? Nialibwag ang mga customer tungod niya. Ato lang na siyang ama-aman niya, gusto mong gugugalinaw. Amaman nga unsa. Nga, og mahimo, ilang bayaran ang nabili ng mga tinda nimo. Mubayad ka na? Sir, yan na ang inyong para sumsuman. Nasa ng sinugbang tilapia, sir. Init pa na. VJ, very good. Butang. Niya, sir. Ako yung butang. Okay, good. Okay, kumpleto na, sir. Good. Sinugbang tilapia, ug gingon masaang, naisuka, niya patis, sili, niya napay limusito. Okay na? Sige, biyaan mo na mo, sir. Dili ka makalakaw. Nga naman. Samtang magkaon ko, masahi ko, kabantay ka na. Hiluta ug pislita nga kong abaga. Bungol ka! Masahi ko! Kasabot! May buhaton para ba ko, sir? Abuang! Gusto kayo din! Bunot man na imong pistola, sir. Sir? Ang sumbuhan sa kong armas, tumong sa imong kasing-kasing. Gusto ka? Kabliton ko ni, ha? Gusto ka ba? Tumag! Gusto ka ba? Ayaw, sir. Maluoy ka. Kalinaw gusto na ko, sir. Kagibot. Nagkurog ang tuod, kagibot. Nagkurog sa kalong. Lagi. Ay, Kisa tingani mo? Nalimot sa ka, sir. Abel ko, sir. Abil! Uyab dito na mo bayan, ha? Kisa nga na to? Katong may biyaan ako, sir. Si Charity to, sir. Charity. Uyab din mo? Sir. Ako takong tunguyab. I'll tell you. Wow! Kapantay ka na. Wala, nasakot mo to mo. Ako na lang siya. Ayaw lang, sir. Balibal ka. Balibal lang ko, sir. Ilan tong daginunod tataon, sir. Milyonaryo bitaw ka. Naidagang babae nga maibog ni mo. Naidagang babae nga magdagan ni mo. Siya mo'y akong gusto. Ayaw lang lagi. Basta kay ako na siya. Maramang kang nangayog duwaan na, sir. Balibal ka. So, gusto ka? Bukan di ka siya mong Diya. Imo na sanggitiyon ang imong armas tumong sa akong dukan, sir. Pabuton ko ni. Kung di ka musugot. Ay, sir, ayaw in town. Sir. Maluoy ka sa kong pag-umangkon. Ayaw in town. Tiya, kalma lang, tiya. Ay lang pangilabot. Why may tabo, tiya. Wow. Kalma lang. Pero itong apel, gitiunan ka niya sa iyang armas. Nigbuto, anak, patay cute ka. Ay kabala ka, tiya. Dili may tabo nga pabuto ni sir. Kining iya, tiya or man eh. Di ni tiyaw. Pabuton ko ni. Kung di ka musugot. Hindi man yun kumusugot, sir. Pues, pabuton ko ni. Tiyan! What's up? Kagibot mo. Ay, kalikan na ilog kay mong armas. O ikaw na, sir, gitiunan. Sir. Pabuto na ko, sir. Ayaw, ha? No, bad na, ayaw. Itong apel, ayaw in town. Bad na. Kriminal ka. Okay ra, tiya. In town, ayaw in town. Mapriso ka. Okay lang mapriso, tiya, kay gwardyado na niya. Pakanon pata. Ay, no, bad na. Sir, kablito na ko, sir. Ayaw, ha? No, ha? Bad na, ha? No. Kamo nga mga sakop niya nga mga kakibot. Tanawan mo. Bawa man kung doon na mo'y armas, ibutang ang inyong armas sa yuta. Ibutang. Dili mo. Di ba man kung doon na mo'y armas, ibutang. Kung dili nyo ibutang, ako ng kabliton ang gatilyo. 1, 2... Ano yun? Hey! Ibutang inyong armas, ha? Ibutang mga kakibot! Baya ng kibot niya, ibutang!
Tapo ka, o gisod sa basurahan. Pagdali. O dili, 1, 2, 1. Ay, tumani, siya man daw padali. Kakibot, pagdali. O keyboard! Salamat ha, Inting. Salamat. Uy, salamat tayo eh. Usaw na siya eh. Dali sa naog sa mga onta. Ha? Oo, murag labing maayo na. Gutom na kayo. Mga on lang ta sa atbang sa bahay nga akong giabangan na may kananan diha. Okay, ito lang. Bida, sa kinitabo rin taong may abilong. Uba na ito, Federico. Mulimos lang unya ko, Inting. Oh, sorry. Pero dili tingali si hilabta ni Federico. Di man to masukol. Gusto man tong kalinaw. Lakip ko eh. Pero nahuwa ko sa buhat may abil eh. Probida. Nang hambog pa ko sa akong mga higalang babae. Nanabi pa ko nga doon ako'y uyab. Maskulado kaayo. Tunay nga lalaki. Pero, lalakoy man di ay. Bida, sukmagun kay ko niya ganiya. Dahil di pa na kong lawas. Lagi sumagun may abil. Inting. Lagi. Dali kayo siya nakakuha sa cellphone. Nagpicturan mo ang kisan ka. Buang siya. Hanggaw gid siya. Lambi, day? Okay, sir. Sorry kayo. Gusto man dyan ko kalinaw. Aniya akong iuli ang imong armas. Aniya, sir. Dawata, Sir Federico. Ambe. Okay, sir. Aniya. Oo. Gusto lang ko kalinaw, sir. Ano? Yatag dayon. Ako ramas, Oo, yatag sir. dayon. Kabala ka niya, dawata. Ambe. Nanani mo, sir. Nanang. Mamatay ka, Abil! Mamatay ka! Imo na sang gitiyo ng imong armas din rin ako, sir. Pusinunti ka! Taon, ayaw in taon, sir. Hinom! Ikaw nga kong isunod. Mamatay ka, Abil! Imo kong gipakauawan at tubangan sa akong mga kakibot. Baya! Imong giilog ang akong armas nga kong gitiyo ni mo! Nagdanghag mangod ka, sir. Mautong nailog na ko. Sige, sir. Arin ako. Uy! Nitalikod pa! Kilim! Uy! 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 Bangag sa ilong. Gano ni? Wanay bala, sir. Diara na ako ang bala. Usa! Magkakikibot! Kulatahan niyo siya! Go lang, sir! Uy! Tsaka na! Kulatahan niyo! Patya! Oo, kagibot! Kulataw na mo! Kukto na mo! Di ko magkakaway ninyo. Gusto ko kalinaw. Balag tawgon kong talawan. Ang importante, buhi. Di na sa kapas ako. Champion ko slagan ko na sa konti sa panahon pista. Kuko lang mo. Pagkuskan ko ba nga kumagdagan. Koske ba inyo bagdagan? Kinanglan nga tumap sa katong kamara. Misuot sa kakahuyan. Dali! Si kakibot ni Federico nagsunod. Koski ba? Koski ba? Magkukot niya niya! Kakibot! Sunod lang, San! Sunod na mo! Nagsunod ako ninyo! Kapantay mo! Pas, mga kakibot! Ayaw hulong eh! Pagitaan ninyo! Katag-katag mo! Katag! Nagsigit mo! Kamantay mo! Nagsigit mo! Katag! Pagdali! Namalik na lang sila. Wa baka nila makita si Abel nga nitagan. Hoy! Ikaw! At dong! Yawa ang imong pagkumangkon. Ni Karatil og dagan. Nagpalayo. Baya, kabantay ka? Dong, kanang... Kabantay ba ka? Kabantay ko, dong. Ato na may. Pero dong, kadiyot lang. O, saman? Kadiyot lang. Bayad intahon mo sa inyong gikaon o giinom. Usa? Bayad?
Di kumbayad, oy. Dong maluoy in taon mo, uy. Dako kay kong puhunan. Unya wa mahurot ang akong tinda tungod dinyo. Maluoy in taon mo. Uy, mamugos ka. Witik pa na to, ha? Witik pa na to. Tiwasi ka, Kibot. Tiwasi ang tiguan. Basta ikaw, tiwasan tani. Ang imposil ko! Kinsa! Hala! Taong nagmaskara! Naon yung maskara! Kakibot! Samdan ko sa kupa! Agoy, hindi pikas sa kupa! Imposil na saan! Kinsa ka? Kinsa ka? Ay! Aliwan! Ayaw! Naglukso-lukso ko! Ayaw! No, bada! Kakibot! Tanawa! Misinya siya! Palaya sunta! Papawaw ta! Tanawa! Misinya susap siya! Nga kundi tamamahawa! Misinya siya nga putol na tuliw! Buti pa sabot! Patyon ta! Aliwan! Kinsa ka? Kakong tela, Aliwan! Igo! Aray! Kakibot! Tawa na lang ta! Pawa na ta! Aray ko! Sakit na! Dali! Sakay na mo sa inyong motor! Sakay na lahat ng motor! Kaya motor! Aray ko! Nihupo ko. Murag nagkalayo na sila. Muhin na ikong barugbi. Ug tanahon na ko. Kung naa pa ba ang taong nagmaskara. Oops. Asa naman siya? Nawa na siya. Kinsa man kahato? Ingon sa mamatay ko sa kakutas. Salamat nga mo sila magkikudan ko. Salamat din taon. Tantaon ako. Kung naapo ba sila. City East in town. Nabalaka na to ako. Asa na kaintaon to paingon si Abel. Di karatil ra batong dakan. Wa ko'y laing mahimo. Matukos Pinoy-ana ni Don Rafael. Ato na lang ko madingil. Sultihan ko siya sa gibuhat siyang anak. Tiya! May nagsampit na ko. Di ara ko tiya. Sa luyos yung bay, lili ako. Ay, naa siya. Nakita na ko siya sa may lungag sa bay. Abel! Tiya, wa na ba sila? Ay, uwa na! Unsa tiyak? Doon ay taong nga nagmaskara? O Abel, tao nga nagmaskara. Mo'y ni Santa kanila nga, nipasakit na ko. Unsay gibuhat sa mga tao? Gipusil niya ang usa niya kasakop. Duha ka paa ang naigo. Ug lakip ka tong Federico, naigo sad sa iyang may tiil. Naay daghang dugo. Oh, tuod. Oh, taong nga nagmaskara. Mo'y namusil. O Abel, pero nakahuna-huna ko nga moadto ko sa mansyon ni Don Rafael. Magunsa ka man dito, tiya. Adto ko maningil dito. Dakong kantidad ang nawagtang nako in taon. Nangaon sila o niya nag-inom, pero wag yun mo bayad. Ayan na lang, tiya. Kaya tingalig, pasakitan sa ka dito. Abel, Sa doon lang, tiya, makita na ito ng puhunan. Tagan talaga ka, may kuwi kaming kwarta, tri. Di ako sobra sa kong sweldo. Tagan talaga. Ay na lang pag-adto dito sa ilang Don Rafael. Madiskasya ka dito. Abel, Sige, tiya, mulakaw na ko. pero wa pa man kay kaon. Ayun na lang, tiya. Paso na ko sila sa bayinting. Ngayon man si Charity. Nasukuro ba ito na ako? Nahala sige, adto Si Federico. Siya ka nang niampot og nananaog.
Nagtakian? Uy, ngano man? Unsa may nahitabo ka, no? Uy, wala, marang nagkadugo ang iyang dapit sa may tiil. Ay, ngano man? Rafael? Raf, darling. Ano? Ayaw nagkatog. Nagduka ka naman. Ano malagi? Imong anak na si Federico. Samdan. Usa, si Federico. Samdan, sa hain siya. Hain? Unsay nga, taong nagmaskara? Oo, Daddy. Taong nagmaskara. Oh, Oh, mau ka na. Di ba, Marga? Tao nga nagmaskara. Oh, daan pa ko, nakabantay ka. Mura magkatuhuan, dili. Hilom! Pahilom mo na ka. Ayaw pa kapila-pila, ha? Piti ka ron. Oh, Federico. Hilom lang diha. Ayaw pa kapil. Kabantay ka? Rafael, nasukong imong anak na ako. sige, bayay lang una kami, Marga. Darling, at imanon ko ang ako, anak. Okay, Rafael. Hola! Hola, Marika! Hola! Ay, ganun kitawag ni mo si Ola, Daddy. Ano, sir? Ano, sir? Tawag ang doktor. Kinahanglan na katambalan tayo ng akong anak ka si Federico. Pagdali! Sir! Pagdali, let's say! Magaling tayo! Di kini mahitabo, Federico. Dito sa Istay Bakasihan. Ang akong suki sa bakasi. Dito kini mahitabo, dito na ka. Oo, Daddy. Diyanto ko. Ug kalit-galito nga ang taong nagmaskara. Ug namusil kini na mo. Sa maran ako. Ingon man nga kong barkada sa maran. Ha! Kung kinsa man siya, ipabilanggo ko siya. Ipabilanggo ko sa siyang pagibuhat ka ni mo, Federico. Dari! Kuya na ko'y dial pero di na ko magkukontak si Charity. Bainting sad. O sa pa na kong tawag sa bainting, basin pa na mo tubag siya na ako. Pamasin lang taon. Tubag ka lang ko, bainting. Salamat kay may banting. Tubag ka taon. Bye. Tubag taon. Tubag. Manggihapon. Hello, Bakasi. Tantaron mo lisi. Salamat taon nga nitubag ka. Bye. Ano nawag mo ka? Asa si Charity, bye. Ay, pangita niya. Di na siya ni mo. Bainting. Ako'y nauwas gibuhat mo ba eh? Bye. Ay, Wala mo kasabot na. Ay na lang, bay na lang. Bida, ay pag-explicar. Bida, kapoy, kinapaminaw si explicar. O amangon mo kasabot sa kunto mo. Paghilom na lagi, paghilom. Bainting? Hello? Hello? I-off na niya ang cellphone. Nakip siya, nasukon ako. Okay mo man si Charity. Hala, may sakyanan. Nindot man kayo na nga kutsi. Oh, si Don Rafael ka na. Istay! Mayo! Istay! Kamadya! Sir! Gawas na rin, Istay. Mag-istorya kita. Pilay bayranan ni Federico dere, Kwentahon tanan, sir. Moabot gid og mga 15,000 pesos. Marga, darling. Hatagi 15,000. Okay, darling. Kadiyot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pages. 11, 12, 13, 14, 15. Pulos na tag 1,000. Tawata. Salamat. Bueno, karon mo tan ako. Kinsay mi
pusil sa akong anak? Istay? Kinsay may pusil? Tao man to nga nagmaskara, sir. Nagkailangan kung kinsa siya? Wa, sir. Sukad sa akong pagkatao hangtod karon. Ngayon ani ng akong edad. Kadto pa manghigayuna nga makakita akong tao nga nagmaskara. Muhatag ko 1 million pesos sa tao nga makatudlo. Kinsa mao nagmaskara? Ha? Mga kalusanos, mga followers, sunda ang uban pang sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Francis Eliaga Esparis. Maskara. O palihog dahil ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.